Habol? Ha? Sa arong kagabol na kasi hindi ko pero kay nimong naong kasi luba-lubaon ta karon. So, adi ko pang kwarta karon ba? Alay mo agi karon. Adi ko pang tagay karon ba pang chicken sa chika na ako 10 pesos ning kwarta na ako. Lagi mo agi karon nga tulison. Tulison gina ako rin kay adi ko laing kwarta gid. Ako yan si Iskila eh. Tumiro gining biktima ni Ron. Sabon ko kwarta karon. Iba di pa ni Ron. Iba di pa ni Ron. Tulis ni. Sikurot wagan ko. Sa kaya mamasayro ka? Tulis ni. Sa man imong gul nimo? Tinood ni. Pikira ba niya? Di na lang na. Piki man ni na. Ambil na ng cellphone. Kana lang cellphone, ambil na. Ambil na ha. Tulis ni. Egla ko. Ano yung bag nimo? Sunod na ang bag nimo. Sama na. Ang kang trabaho ba? Kung tulad ano dito ba? Unang nga ako. Sama na ha. Patanawa ta, patanawa. Patanawa. Be, sing na pa na mga sulod na diya ha. Ano diya? Be? Nagikan yung gamit yun ako na itong trabaho. Boss. Ay na lang na. Kini na lang ako ah. Kwarta. Napakay kwarta diyaw. Ana. Wala ay misal piso gani, wala. Nagbakta sa gani ko padulong sa mong balay. Tulisan ba dito nimo? Kinira kong kuwaon ha. Kinira kong kuwaon. Dira kang tawanan ka. Pumaday kay kwarta di ay. Kumpri man ka day. Dira ka. Ay sulod ha. Na ni Papa, dinara ba to? Patira ta ka. Gamay ra ba nimo ulo? Napanay mo kutsilyo na habol? Unsa? Habol? Ha? Saan ka habol na ito? Hindi ko pero kay nimong naong kasi luba-lubaon ta karon. Hinapog pa kay imong amane mo nga kuan. General kasi luba-lubaon ta kan. Tukra gani ba? Plinod man ka. Unsay kuan ha? Kasi luba-lubaon ta kay nagtingog gaham. Bantay lang ka. Pobre ra ba kang buanga ka ha? Digud. Kutsilyo na habol, digud. Unsay sumay ka jud kung tawanan ka basig tulsukon gani ang mata nimo ron. Digud nga mata nimo karon. Sa tutuhan na itong umariti kwarta di ay gara-gara ang bugal itutuhan pero good sa kayo na yung cellphone ikambiro na ako nagpangkulapo lang na ako karon pero sige apa yung buagi karon ba ison gapon taan ni ron sige Lobre. Andam na atong bulinaw drug ice kaya ato na subahod. Nato uling dre. Padulong nako. kini duwang biktima tsaka gidaldaan ni Mani kaduang ni biktima na ako tublis na gini ron. Kuya ning tawanan ni oy. Mo ni kwarta guro, tagago na ako niguling. Ay piso dai. Sama ni Piso naluoy man ko sa imo. dili tulis ni sama na Uling magsugba mig ice og bulinaw ama awak ko'y labot na unsa man amanan mo dalon dito sa ang barkada general ba yung papa to. ay wa ko'y labot og general unsa man ang diapikas Silpunak. ambina tulis ni ambina bini wala ka lang kwarta diha Tumbong ng papa. Tumbong ka ka. Gamay ka kang ulo. Tumbong ka ka. Isot! Unsa ba ka nagkikilag ba ka? Ikuha akong cellphone pa. ha Itulis mo dyan, ikuha akong cellphone. ang itulis ba ka Butato ko. kay kwarta kung tulisun man ka Akong cellphone ang ikawat. rabit Dito ako. Katangatang sa dalan. sa kono ko mas ulat sa ulat Tara, ito na to. Matulis-tulis ka bisa ko kay kwarta. Mana ka dili? Dili, silak. Bayot di naman. Tumawa lang, katawa. Ikuha akong cellphone. Git ka. Wauro na kita sa ngipon man ang ganga. Rojak buka. Manay mo uling. Ama nang kita mo nagkilak mo. Kawat ang cellphone.
Uy, tikikik ni tulisan ni. Kanang tulisan na tanggalan ko nagmatag-ikik no. Tara, tara. Tara. Ito anak ka cellphone. Tulo na ni kapulapo ba? Ay, tiba-tiba nito. Mau na siya full. Muna. Oo na siya po. Ikawat ako cellphone. Dera mo ha. Tanawa ko sa kaisok ang general dire San Francisco. Tanggalan ko nagngipog mga mata. Pati ka na yung ngipong nagikikikikitan ko na. Maniti! Ikawatin mo na ka cellphone ko. Yes. Oy, smile pa ka ha? Uy! Nanulis ka no? Dili ko loy! Kinsa man silpon sa akuha man ang anak ko sa iyang barkada. Dili ako ni! Kuha mo ko ni! Imo na dili. Bitaw kul. Imo na dili. Dili bitaw kul. Dili bitaw kul. Ame. Dili ko loy! Ay, bastos ka ni malat. Tulis mo. Anta ka otro. Sup mga katungol! Shout out tayo sa inyo tanan o gabiin na after nagwiig. Salamat sa pagkuman sa mong video ha. Bye-bye! Sino mo i-shout out? Bye-bye. O gusto mo mag-comment, Hashtag tungol. comment lang. Hashtag tungol ha, O comment. gusto niya mag-comment, Shout out din sa kag Sir Gurito Jumar Tolentino. Shout out. request na mo. Comment Kaon.